tuyok na yung blower. Okay na. Naadetay amplifier on diri sa kura atong giayo no. Ato ning ablihan kay ron may bawaan to unsay problema. Kay ingon ang tag-iya iya na kuno ning dako siyang nagasto ani. Iyahang gipailisan gani og board. Gawas nga init. Kuan pagid. Murag ni aso kuno. Dato na sa kay nagasto. Ato ning tan-awon unsay problema. Giunsa ni sa technician. Ato ning ablihan. Uy, nanong naam ni bumbilya? Kita mo amplifier nga na bumbilya. Mo day init siguro kay init ni kay heatsink, init pak ning bumbilya. Anong gibutangan man ni bumbilya? Karon ra kitag amplifier nga na bumbilya. Oh, unsa man ni disco? 100 watts pagin nga karaan. Kaya unsa ni trabaho? Bago tinuod og board. Yang connection. Nganong naa ni bumbilya? Oh, kita mo naka-attach pagin ang bumbilya. Oh, gisumpay na daan sa yang switch, niagi sa yang switch. Nganong gibutangan nig bumbilya sa nag-ayo. Ato ning testira ng iyang voltahe. Sa di pa nato tangtangon ang bumbilya og pagtaod na to balik ani pag-connect na to aning duha ka wire. Og maor ba gihapon. Ato ning ianam-anam ayo kay di man madali na tog ayo. Ako nang i-on no. Tuslok na to diha. Nya i-on na to ning iyang switch. Tan-aw na to sa epekto anang bumbilya. Kung siga, ni andar ang iyang relay. Tuyok yung blower. Siyempre, wa may load, wa may speaker, mahunong. Wa may say init. Ito ang testira na yung voltahe, disconnect na diha. Kay aron may bawaan na to og unsay problema nga nung gibutangan ni sa nag-ayo og bumbilya. To sang i-off og balik, mo trip off sa na yung relay off. Atong tangtangon tani nya testira na to yang voltahe ug unsay diferensya sa nay bumbilya ug naay wala ba. Ato sa nay i-disconnect aron siguro gi nga di ta makurintihan kani yang kuan kay gipalitan mo kunig board sa tag-iya but sabot kini day ground niya ang yang brown kini siya mao ni yang duha ka kuan supply ini ground. Ato ning testiran kuha tag tester aron may bawaan na to og pilay dagan sa iyang voltahe sa iyang input diha yang out ani nga supply og naay bumbilya og sawa unsay pilay diferensya. Dara ato na na-connect ang iyang ground iyang positive nya atong i-select diri sa kay wa pa ni moagi og kapasitor AC sa ta diri mogamit aning AC. Kaya og mulabay na ning kapasitor aron sa DC mo tester ato kuno isuway og on. Dara ato nang i-on kaya yung tester nakasilik na sa AC. Dara 40 volt 40 volt yang out sa yang supply. Atong tangtangon yung bumbilya aron hibaw-an tog pila sa gihapon. Ato na ning putlon. Katingon tani siya aron atong sumpayon. Testiran tog balik og pila gi-out sa yang kuan supply. Tara ato nang giputol ang bumbilya. I-direct tanan diri ning kuan na wire. Di na to iagi bumbilya nya testiran na tog balik og pila na gihapoy out 40 ba. Ato na ning i-direct temporary lang hani ato lang sa higot aron matestira na to og ang voltahe niya 40 bagihapon. Sige ato nang testingan. Dara na connect na nato nya atong tan-awon i-on na to kay og 40 bagihapon voltahe nya nung gibutangan tog bumbilya
Oops. 40 lang gyapon siya. 40. Pero galihok-lihok ang iyang kuan sa tester. Kabantay mo. Dili siya mag-steady. Ilang. Basta kay 40 lang gihapon siya. Ato kunong suway og taod ang supply nya hikapon tani ang heatsink og muinit ba tangon tani atong iuli didto i-on na to balik og init ba ni ang heatsink kaya nga nung gibutangan siya og bombilya. Tara ato nang uli ang iyang ground ug iyang positive. Bantayanan tagini okay live bro ni. Ito suway ug on ang iyang switch. Unsay resulta? Oh, tuyok yung blower. On gyapon iyang kuan. Sirbara na to. Bugnaw man. Wala mo gyapoy init. Taod-taora na to kay panghikapon na to og unsay problema ug moinit ba. Nya loadan ta nya nig speaker. Kaya nga nung basig useless rin iyang pagbutang-butag bombilya. Nagdaan og init sa heatsink kay didto man niya gibutangan pag chanilas nalanay na inong chanilas moto ni aso. Kani kaning on ang relay. Kabantay mo. Oh. Mo-on off tuyok ang blower, duha ka blower. Kana kay mo-on ang relay but sabot wa ni guba. Kay mo off man kay dili gina siya mo-on ang iyang relay. Pag on ri sa switch ug naa siya diferensya diha. Subot-sabot. Walay problema ang iyang amplifier ug kining supply. Ato yan testingan og load. Ato sa ning siradan kay kuyog makurintihan ta atong tipan. Ato na ning natipan. Nya ato aning i-on. Obserbara na itong maayo ug muinit bigid siya. Taran piti na. Tuyok na yung blower. May ground siya. May ground dili init. Kini iyang supply. Wasad. Resistor. Okay ra. Dili sad init iyang resistor. Normal na siya kay initon. Wa siya init. Yang gibutangan og bombilya pero diri man niya gipasok. Ang kainit ani 100 watts ni nga karaan, init kini siya. Kunya og mao na ni siya musiga, musamot ni kainit ang heatsink. Gibutangan pa gid niya og murag kabir nga chanilas na ngalanay diha moto ni aso nakuyawan ang tag-iya. Karon ako sa gipanid-an. Wa man gid siya diferensya, gaunom ni. Wala siya kuan. Wa siya ground. Walay init. Na may bakante nga usa ka kuan. Butanganan testiran tanig 12 volt ba kay og 12 volt ni siya. Ito ni butangan ri og blower. Aron 12 volt. Na 12 volt ni sod. O di ara ato nang nabutangan ni og blower. Maayo na ni siya. Way init. Ang kini nga blower mulabay sa gawas kini og kini. Pero kini siya mulabay sa sod. Gikan di siya tabon aron bugnaw. Kaya atong testingan. Siga na yung USB. Yan tuyok na yung blower.
tanaw kayo. Mga itong i-condemn. Okay na. Okay, daghang salamat sa inyong pagtanaw ug maayong gabi. Kaya ato na ning ihatod sa tag-iya. Thank you.